Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Jay sa Patusan, hello? Hello? Naaba si Sir Andrew? Ako man lang. Kinsa man ni parihog? Sir Andrew, ako si Maming, apuhan ni Bab. Tabagi ko, ang ako nga po si Bab, may nahitabo ni Bab. Unsa? Ngano, naon sa si Bob? Ni paulit siya sa ila sa probinsya. Huwa siya makapauli, sir, kay gipatay siya. Unsa? Dili. Ni siya karon sa bahay na mo din sa syudad. Ug patay na siya, sir. Gipatay siya. Kinuo ko. Sir, nga nung gipatay, manintaw ni nga ako nga po. Nga buutan man kay ni siya, sir. Madam, pabuta ko niya. Mana ko. Pero mas maiti ka lang manawag ka mga polis daan. Kinala masusin lang ang klase sa kamatayan ni Bob. Mana ko kung na yun. O sige, bye. Usap ni nitabo ni Bob. Managipatay man siya. Alex, muadto na ko sa tindahan. Okay. Tod, mabisi ko sa trabaho cross grayan. Kung kailangan kang pauli lang. Oo, salamat. Ako na yung matubag. Hello? Saan ka sultihan? Wa ko'y kalibutan kung hain ang shotgun mo. Ano di mo ka magkasabot? Ha? Bugo ka? Hoy! Ayaw na panawag din sa bahay, ha? Alex, kisa tong nanawag? O gano'n na sako man ka? Chesa, kung doon ay manawag ng telepono, ayaw tubag ka, ha? Nga naman. May atraso ka ba, Alex? May kaaway ka ba nga nagdumot ni mo? Wa ko'y atraso. O wa ko'y kaaway karon. Doon na lang mga taong napraning. O ako'y pangitaas lang butang nawa. Shotgun ba ang iyang gipangita? Oh, ambot. Yabag na to, ha, na. Pero manon to, ha. Ayaw tubaga kung kining telepono din sala ang mubagting. Anara kong nawag sa iyong cellphone. Sige. Ato na ko. Klaro kay nga may kaaway siya. Di lang niya isulti na ako. Nanaday mga polis. Taratigo nga po ni Bob. Manang! Sir, Manang! kaluoy sa ko nga po. Kipasla ka ng panapto ng iyang baba o niya gihigta ng iyang liog o gidunggam siya. Usay pong sa mga polis nga, nagiling niya. Posible ko nung atraso, sir. May nakuhang droga sa iyang pitaka o daghang kwarta o mga alahas. Unsa? Pilay kwarta nga nasiyang pitaka. 20 mil, sir. Unsa? 20,000? Sigurado ka nga, doon ay 20,000 sa bulsa ni Bob? Sa pitaka ni nakuha sa mga pulis, sir. Ug ang mga alahas sa babae. May nakapahibong sa mga pulis. Kay tulo ka para sang kwintas. Ug sing-sing ang nakuha sa mga pulis.
Mga alahas. May mga alahas ka na ni Bob. Mauna. Nganong dagan man sa alahas, sir. Dili ka lang una. Mag-isulti ko sa mga polis. Paputal ko din eh. Kaya ato ka lang na sa bahay. Samtang imbestigar pa di kamatayon sa imong apo. Nung samang ko. Ganong dili mo ko mahimutang. Grabe ang kulpa nga kong gipati. May nahitabo ka ni JR. Gusto, manawag ko ni Carla. Laing gid akong gipati. Hello, Jessa? Carla, kumusta na si JR? Na, maay na kay mulitok og mama, oy. Ha? Tinuod ka, Carla? Oo, oy. Ako siyang gibidyuhan nga nagsigi og yaw-yaw og mama. Malingaw gyud kasi imong anak, Jessa. Carla, salamat ha. Salamat sa mong pag-atiman ni JR. Ay nagkabalak oy. Ay kabalak ka sa imong anak. Kay prinsipe ni diri sa bay. Hain si Andrew, Carla. Ha? Nganong nangita man ka ni sir? Kuan, gusto lang kong mahibaw sa iyong mga lakaw. Ay, nagbuong bitaw ko kay wa pa man mauli. Oh, uy, hala, may miabot. Siya na ni. Kadyot ha, ako liliwan. Huwat una. Uy, hala, Jessa! Siya na cute! O may kauban siyang tikuang babay. Uy, hala. Hala, nagilak man ni. Manawag lang kung kusap ni mo niya, Jessa, ha? No, ako na yung manawag ni mo. Sige, bye. Mulitok na dayog mama si JR. Kaanong ko nga dili ako ang unang nakasakses yung paglitok kong mama. Pero nahibaw ko. Dili para ako ang paglitok niya og mama. Carla, libi-happy ka sa kwarto. Kaya ato na matuog si Manang. Kisa man na siya, Sir Andrew. Siya ang apawan ni Bob. Bob? Ang atong supervisor sa delivery? Oh. Patay na si Bob, Carla. Unsa? Patay? Uy, hala ka nos alang. Nakita pa biya mi atong usang adlaw. Nya karon mo kalit na siya kamatay. Gipatay siya. Aloy, taon sad, uy. Kinsa man tayo nagpatay ni Bob, sir? Nagkabuutan na itong tawahan na. Dili ba ganito magsaba-saba ko doon ay buhaton? Wasap niyo ko kanungog, gano'n na ito kalalis. Ulo, uy. Matinahuron man kayo itong tawahan na. Gipatay siya. Huwag ka na ang gusto ko baseran. Ulo, no. O sige na. Lipiyo na ang pikas kwarto. Kaya ko nang ama-aman ka ng tiguang. No, kaluoy ni Bob, uy. Nga nagipatay man ang taon to siya, uy. Uy, hala. Si Jessa na tingali ning nanawag og usab. Da siya na lagi. Hello, Jessa. Carla, nagila ka? Oday. Kisa ba dili makahilak ini? Nga daot ang balita man ang dani Sir Andrew. Unsang balita agay? Ang akong kaubay sa trabaho nga si Bob. Gipatay. Si Bob? Ang tig-deliver og items sa tindahan ako? Siya ba'y buti mong ipasabot, Carla? Oo. Kaya usa na may Bob sa among opisina. Ang salbahis na kriminal. Gipatay niya ang labing buutan akong kauban sa trabaho. Hilumon ba yung kayo itong tawana? Dili ba ganito mo tingog ko dili tiknulan? Unya kalit lang noong namatay. Nganong ipatay man siya, Carla? Dahilan ba ang mipatay niya? Mao pa na ang susiyo ni Sir Andrew.
Andrew. Iya pa unang giama mga apuhan ang apuhan ini ni Bob nga na siya kung mais na hitabo sa iyang apo. Sige, Carla. Balitayin niya ko kung nanong gipatay siya. O, kinsang nagpatay niya. Daijus, balitaan niyo ka na ko. Kay nakailag ko ka ni Bob. Sige, Carla. Bye. Samantaya traso sa kong apo, sir. Ganong giluba man siya sa makadagan. Mausap na ako susiyod mo nun. Ay, bala ka. Tabangan ta mo mailihan ng kriminal. Kaya di ko butuong sakop sa mga daotang tao si Bob. Suma sa pagtuos ka pulisan. Nganong doon na may drugs sa mga kamot ni Bob? Adik-adik ba dayag ako nga po, sir? Dili ba na? Dili ko butuong adik-adik si Bob. Doon na ginagbiniobra siyang kamatayon. Tao nga nasukog mayan niya. Pero kinsa man nagtawa na. O ganong nasuko man taon siyang maayo sa akong apo. Iya pa niya gito sakto sa akong maayo sa konsilyo. Salbahe siya, kabaat pauta siya. Sir Andrew, Sir, andam na ang daan niyo lang. Sige, manang. Bawi na. Itugyan lang ako ang tanan. Ako musulban ng kamatayon ni Bob. Salamat ninyo, sir. Manang, ay nagpalabi ha. Why problema nga, why nagtangag nga sulban. Mailhan na lagi ganda nato ang kriminal. Giplantiran si Bob. Lalo kay gituyo at ang ebidensya pagputang. Gikan sa siya po. Sa mga alahas. Ug sa dako-dakong kwarta. Ug kwarta nga makahimo ini. Dili ko butuo ko diktado si Bob o mga sindikatong tao. Dili ko. Kinangla ako ni masusi. Wato ko sa polis ka, nag-imbestigar sa kamatayon ni Bob. Ganong gipatay man si Bob. Ganong gipatay man siya. Jessa? Naghila ka na, sab? O, sama ka? Mukalit magkaghilak. May kaila kong gipatay, Alex. Usa? Kinsa? Nakaila ba ko? Si Bob, ang tig-deliver og item sa tindahan. Ano ya? Anong mahilak man ka? Suod na di kay mo anang tawhana nga hilakan magyudi mo iyang kamatayon. Buutan siya. Ug dili siya angay nga patyon sa brutal nga paagi sa kamatayon. Diin man ka magkabalita, anak. Ha? Matod ko. Diin ka makabalita sa kamatayon anang kailam. May gitawagan ka ba? O ikaw ang nagsusibahin na ng Bob? Kon, Alex, sa TV. Nabalita ni sa TV, bago pa lang. May gibaka ka ba nako, Jessa? Sultihi ko lukos tinuod. Kung unsa mo kasuod ang Bob. Dili mi suod. Kaila lang. Ayaw lagi pa makak! May naitabo naman ninyo ang Bob, ha? Doon na ba? Alex, nangabubuhog ka na ng Bob? Oh! Kinagilakila kaya! Buti pa sabot nga nag-uol ka sa kamatayon. Oo, saman! Uya mo, ha? Uya pa mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!